Paglipay kamo mga gahom nga langit nun, pag-awit kamo mga anghel sa langit, pagsadyatan ng mga binuhat alirong sa trono sa Diyos, ipalanog ang mga trumpeta sa kaluwasan, si Hesu Kristo atong hari nabanhaw na. Pagsadya uyuta sa dakong kahayag dinanagan, ipakita ang imong kasanag diha sa silaw sa imong hari. Si Kristo nakadaog na, puno ikaw sa himaya. Sa kahangturan nahanaw na gayud ang kangit-ngit. Paglipay uinahan nga simbahan, pagsadya nga may himayaon, nagdanag kanimo ang manunubos na nabanhaw. Ug sa awit sa tibok katawhan sa Dios nga nagpundok dinhi, kining dapita palanuga. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay gayud ug matarong ang pagdayeg sa dili makita nga Dios, atong amahan nga makagagahom sa tanan, ug sa iyang bugtong anak nga si Hesu Kristo atong Ginoo. Sa tibuok pagbati sa kasing-kasing ug sa labutan, pinaagi sa tingog sa mga awit. Kay si Kristo ngadto sa tunhay nga amahan, sa utang ni Adan ni bayad, ug sa buling sa unang sala, pinaagi sa bilihong dugo mihugas. Kini mao ang piyesta sa Pasko, kanus agi ihaw si Kristo, ang matuod nga kordero, pinaagi sa iyang dugo ang mga gangaan sa tanang mga magtotoo nahimong balaan. Mao kini ang gabi kanus giluwas mo ang amo mga ginikanan, ang mga anak ni Israel. Gikuha mo sila gikan sa pagkaulipon, ug lata sa dagat gidala mo sila nga wala mabasa. Mao kini ang gabi kanusa ang Kristiyano sa tibok kalibutan, hinugasan sa sala ug tinubo sa tanang kahugawan, naiuli ngadto sa grasya, ug nitubo nga hiniusa ngadto sa kasantos. Mao kini ang gabi kanus agilugti ni Hesu Kristo, ang mga talikala sa kamatayon,
ug nabanhaw siya nga madaugon. O katingalahan, panumbaling sa imong kaluoy alang kanamo. O dili masukod nga pagpangga sa imong gugma, ang matubos mo nga ulipon, gitugyan mo ang imong bugtong anak. Ang gahom ni ining balaang gabi, nagwagtang sa mga sala, naghugas sa mga kasaypanan, nagpabalik sa kaputli, nagdalag kalipay ngadto sa mga masulubon, nagkuha sa dumot, nagdala kanamo sa kadaig, ug nagpaubos sa among garbo. Tinuod nga bulahang gabi, kanusa ang yuta gitiunay sa langit, ug ang tawo giuli ngadto sa Dios. Busa langit nung amahan, taliwala sa kasadya niining gabi una. Dawata ang among sakripisyo sa kagabhion, ang among sakripisyo sa pagdaig. Dawata kining seryo sa Pasko, aron mahanaw ang kangitngit niining kagabhion, nga ang kabugason nga dili gayud masalud. Makakaplag unta sa iyang siga, nga kanunay gayud magdilaab. Si Kristo maong kanang kabugason, nga mibalik gikan sa mga minatay, ug mibanwag sa iyang malinawong kahayag nganhi sa tanang mga tawo. Siya ang imong anak, nga buhi ug hari hangtod sa kangtod.